Ali diri unsa pug kang nabot pug ka diana kinsa may kuan mo diana. Dala mo takag sugod inig mo lakaw ka imo pong yana ba o. Kay anak ra nimo. Lang street. Hindi buyak sa tubig naman eh. Tani. Oh, satal. Abot man ka diha. Sorry ka buyak. Bitsya kay ka. Ka buyak. Na. Ay kog namanikop ka diha. Sagdaan raman tani mabuyak sa balong butata. Pasensya na kay saon man nga di pa maak man pugog lamigas diri lisod pug makabantay din ko nimong nakadha na tugsaw na di ay. Ay gliho ka kay basig imo man sipahan mo ng tubig malagsikan pug corona. Ay gliho kay kuon ka na ko diha. Ate kuning. Ale diri naunsa pug kang nabot pug ka diha na kinsa may kuan nimo diha ha. Gadala-dala mo takag sugod inig mo lakaw ka imo pong yana ba o. Ano kay anak ra nimo. Patay ko na lang dagway na to kay mura man gihapon kay di man mo magamit. Sa ko mga tawhan naga. Imbis i-ana nimo sa dalan nimo man pong iana-ana unsa man nimo makabantay. Naon na ako kay tay da matumba nimo. Suroy-suroy anong karsada na pa jud anong tunga sa karsada. Bidulon sa anak ko ni. Labay na lang dagway na to kay mura man gihapon wa may gamit nimo. Hoy, Nawa na apsa na tani tutoy bibo diri na. Kinsa na buyak? Tutoy bibo. nagusa da imo diha nanikop mo. Ay, sa pagpare nikop nga. Iski akong kauban nga ni anhi diri sa lapukan. Adto sa lapukan. Walang jud kong gipasagdaan mo nang nalapok ay ko. Maulawan ko ron sa ilang karisilan. Sus na lapok. Problema man ka nang malapok. Napadayan gyapon ta ato rang himasaag tuba dito ini gamot. Asa naman po mo maadto? Magsa da mo mag-inom na pud mo. Paano masabi? Pag mag-inom mo, pa-apply pud ta ninyo.